sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang ginulabing hingpit, daigunta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, ubulahang adlaw. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Ana usab kanimo. Atong ihalad ngadto sa Ginoo ang atong mga pangaliya alang sa kalinaw sa kalibutan o kasulbaran sa nagkalain-laing mga problema, labi na kini mga krisis o mga kagubot, labi na gyud dinhi sa atong nasod. Nining nagsugod na ang ilang pangumpanya sa mga kandidato, kandidata sa politika, atong iampo nga magmalinaw lang unta o kahatag o sakto nga impormasyon kanato nga mga butante, dili unta ta mailad na usab sa mga yawanon nga mga kandidato o kandidata, tagaan unta kita o kaalam nga Dios nun. Ato sang iampo ang mga tao nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagis pagpamalit ani ato mga slots, hatagan unta og panalipod sa Ginoo sa ilang mga gimbuhaton. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, bantay ang imong banay sa walay hunong nimong gugma. Liguna kanunay sa imong panalipod, kami nga nagsalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Heneses. Unya miingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga mag-inusara ang tawo, himuan ko siya kauban o katabang nga angay kaniya. Busa giumol niya gikan sa yuta ang tanang mananap ug langgam, o gidala niya sila ngadto sa tawo aron iyang nganlan sila. Bisag unsa ang ingalan sa tao sa matag usa kanila, mao na ang ngalan niini. Busa ginganlan sa tao ang tanang kahayupan ug ang mga langgam, ingon man ang ihalas nga mga mananap, apan walay hipalgan nga kauban o katabang nga angay kaniya. Unya gipakatulog sa Ginoong Dios ang tao, ug samtang nahinanok siya, gikuhaan siya sa Ginoong Dios o gusok o gihulipan niya kinig unod. Ang maong gusok gihimo niya nga usa ka babae o gidala niya ang babae ngadto sa lalaki. Og miingon ang lalaki, ania ra gayud ang sama kanako, bukog gikan sa akong bukog ug unod gikan sa unod.
Babay ang ngalan niya, kay gikuha man siya gikan sa lalaki. Tungod niini ang lalaki mobiya sa iyang amahan o ginahan, ug motipon sa iyang asawa, ug mausa sila. Silang duha pulos hubo, apan wala sila maulaw. Ang pulong sa Ginoo. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan, kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang imong asawa mahisama sa usa ka mabungahon nga bagon, nga anaa sa tugkaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga ulibo, libot sa imong talad. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Tan-awa sa ingon niini, mapanalanginan ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Manalangin kanimo ang Ginoo gikan sa Sion. Makita mo unta ang kabulahanan sa Jerusalem, sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Pagdaigong ng Diyos, alleluia. Pagdaigong ng Diyos, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya milakaw si Jesus ug miadto sa kayutaan duol sa siyudad sa Tiro. Misulod siya sa usa ka balay ug dili unta siya buot nga may mahibalo nga siya didto sa sulod, apan wala gayud siya makatago. Dihay usa ka inahan nga may anak nga babae nga giyawaan. Sa pagkabalita niya mahitungod kang Hesus, miadto dayon siya kaniya ug mihapa sa iyang tiilan.
Ang maong babayi usa ka langyaw nga didto matawo sa Phoenicia sa Syria. Iyang gihangyo si Jesus sa paghingilin sa yawa gikan sa iyang anak. Apan si Jesus mitubag, kinahanglan unahon pagpakaon ang mga anak, dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Mitubag ang babay, apan sir, bisan gani ang mga iro diha sa ilalom sa lamisa, makakaon man sa mumho sa kabataan. Og miingon si Jesus kaniya, tungod sa imong gisulti, makapauli ka na, ang yawa migula na gikan sa imong anak. Busa, mipauli ang babae sa ila, og iyang hikaplagan ang iyang anak nga naghigda, wala na diha kaniya ang yawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kining yawa ug mauni mo atake sa tao, ang una niyang buhaton, mosulod siya sa tao. Lingiyay mong tupad, inawap makasud ni mo ang yawa. Nya, wa siya'y pili. Iyang sudlan, mga dagkong tao, sama atong gisudlag yawa nga dakong tao nga wa na'y moagi atong lugar nga iyang gipunduhan kay portigid niya ka wild or gamayng bata sudlan sa day niya. Sama ani karong nahitabo nga ang inahan in town ni hapa sa tila ni Jesus kay nisud ang yawa. Naasay sudlan sa yawa mga anghel mao na didto sa langit, nakakuha gid ang yawa og mga 1/10 man tingali to sa mga anghel sa langit nga nahimo silang angel of darkness. Musud gid na siya. Og di ta magbantay, masudlan gid tag yawa. Sa atong mga politicians karon, kinahanglan magbantay ta kay naa diha nila gisudlan og mga yawa. Nya unsa may mga timailhan sa mga taong sudlag yawa? Unsa may una? Hibaw mo? Gusto mong mahibaw? Oy. Sige, atong suwayan. Gusto ba mong mahibaw? Ang una gyung buhaton sa yawa, basta musod na gay na siya, iya kang tudluan nga ikaw mas importante kaysa uban. Mahimotang self-centered. Ikaw maoy importante kaysa uban. Okay. Lingay mong tupad. Na kinsay mas importante, ikaw o ako? Okay, kinsa may mas importante, ikaw o ako? Kung ang pare magsige naghunahuna nga ako importante ko kay kaninyo, muna alagari gyud ko ninyo, giyawaan ako ana. Sudlan ako giyawa. Kung ang asawa magsige nagdiktar sa bana kay siya gyud importante kay sa bana, giyawaan na ng asawaha. Kung ang bana sad magpunay sa diktar sa asawa kay siya gyud importante kay sa asawa, giyawaan na sad na. Kung ang ginikanan magsigig pangasaba sa mga anak kay siya gyud importante kay sa mga anak, giyawaan na sa nang ginikanana. Mausad ang mga anak kung ila sa hunahunaon nga sila mao importante dili ang ilang ginikanan, di na gani sila hapit mutabang sa mga buhat sa balay, di na gani sila maminaw kung suguon, giyawaan na sad na. Muna diri sa atong unang pagbasa nga wala pa nisod ang yawa. Sawa pa musod ang yawa ba? Sa atong unang pagbasa. Unsa may gibati
sa tao nga gihimos Ginoo. Nangita siya kauban. Nangitag kauban. Pasabot, ang tao nga wa sudli giyawa, mangita gid nagkauban. Mo na moingon ta, no man is an island. Mangita gid tag kauban, natural gid na nato. Nya kinsa may nihatag og kauban, dili ang tao. Kay kita sad og kitay mangita, wa sa takibaw kinsay atong tinuod nga kauban. Noto gitagaas Ginoo mga mananap, mga langgam, mga tanom, mga kahayupan. Nakakita ba ang tao og kauban? Wa oy. Ang gibuhat sa Ginoo, gipakatog ang tao. Giparelax. Relax lang. Ako'y mangitag kauban nimo. Kay ang Ginoo may naghimo nato, ang Ginoo say nasayod unsaon ta paghatag og kauban, og unsa may gihimos Ginoo para ikauban sa lalaki nga or in general sa tao nga una niyang gihimo. Naghimo ang Ginoo og tao. Muna ang tao di ay mao'y tinuod natong kauban, dili ang hayop. Karon daghan kay mga tao nga mosugot lag buwagan niya iyang bana, divorce sa iyang asawa basta naalang iyang iro, naalang iyang iring. Mugastog dagko kay kantidad para sa iro, para sa iring, para sa iyang sa pa na mga buhi niya diha, mga ilaga, mga bitin, mga buaya, mga langgam, kusog kayong mubuhi, mga manok, gastuan gyud maayo, pero di gani kapalit og tambal sa iyang silingan nga purting lisura, wa gani ikapalit og biogesic or neosip. Pero sa iyang iro, purting mo pakaon, i-immunize pa kanunay, pero ngadto sa silingan, di gani katunol bisag pamliti na lang para makapa-check up dito sa sentro. Ala, lingi ay mong tupad. Ing na sa gi-explain ni Father, wap ka mayawae. Ing na ba? Ing na sa kanang gi-explain ni Father, wala pa ka mayawae. Daghan nato ingon ana. Daghan kayo. Apil naming mga pare. Labaw na mga politicians. Daghan. Be, unsa may atong unahon kay mopili naman sa takaron. Unahon nato pagpangita ang mga politicians nga mas nahigugma sa nasod kaysa ilang kaugalingon. Mga politicians nga nahigugma sa mga kabus natong kaigsuunan kaysa ilang kaugalingon. Unsaon pagila? Kanang mga politicians nga dili magsigig padato sa ilang kaugalingon. Kana mga politicians nga dili magsigig pamalit og bag-ong sakyanan, pahimog bag-ong yuta, ang sana pamalit og bag-ong yuta, pahimog mga bag-ong balay, hasta ilang mga gamit porti ng mga mahala, maunay mga politicians nga gipangyawaan ang hunahuna. Makadaot na nato. Pilion na nato mga politicians nga dili magsigig panaot sa ilang isig katao, mubutang-butang og mga dili tinuod nga mga butang adto sa ilang isig katao. Gamiton ang pamakak aron lang mapindown ang ilang isig katao. Kay matod pas panultihon, kung ila nang gibuhat sa uban, ila sad nang buhaton nimo. If they can do that to others, they can also do it to you. In general ba, kay matod pa sa philosophical principle, unsaon pag-check, naman tanang fact check, unsaon pag-check, na kining maong buhat, maayo, himua ko nung universal. Himuang universal. Pananglitan,
kanang pagpamakak makaayo na dili tubag na masay uban mo ingon okay ra na father basta white lies Unya huna ako no ang tanang tao maghimog white lies kanatong gitawag og white lies kanang pamakak ba ginagmayng pamakak kitang tanan maghimo ta ginagmayng pamakak mahimo na siyang dakong bakak kanang pagtigom og kwarta makaayo na dili oy tubag pagtigom og kwarta makaayo dili sang di man mo manubag makaayo dili sige ibutang ko no i-universal nga kitang tanang mga tao ang atong una tigom gyud kwarta unsay mahitabo way kauswagan ang katilingban ang sakto gyud ihatag yun ang kwarta ipaambit ang kwarta muna ka na mga politicians nga magsigig tigom og kwarta purti ng mga datua sukad lang nakatungtong sa politika naman na sa sila mga track record mo sa ni nakanindot sa social media nga naman nagtanaw ba mo tanawa YouTube Facebook komentary ba malingaw ta karon di na lisod ang pag-ila sa politician guided na ta naidaghan diha kay di mo nakasaligan ng uban pa der na may fake news ana sige lang pero makita na to, unsaon man nila paghimo, unsaon na to paghimo, na mga politicians nga sigihad criticize. Aw tanan sila gi-criticize man gina. Nya itugbang-tugbang dayon unsa ilang gisulti kaniadto, unsa sa ilang gisulti karon. Kinsay ilang suod kaniadto, nya kinsa na ilang suod karon. Kanang mga taong hingwarta, wa nay mga baruganan hain ganitong kwarta adto sila mo panig. Kakita ganitag politisyan nga ingon ana automatic i-cancel na nato. Ngano man karon pinangga ka ana kay eleksyon pa man tan-awa unya inigabot na sa mulingkod na kalimta na kaana sama sa siyang gibuhat nga kaniadto suod siya aning maong partido karon ang iyang gisaway nga partido mao na say iyarong gidaig mga buangona na makita na nato sa social media ang ilang mga baruganan kay may man kay mukuhag mga recording mga sa ila laging pagsigig paningkamot ba kamao kay silang muhimo ana mo nang di na ta maglisod tanawa lang social media bisan kita makakita man ta ako na amsa ko'y makita bisan sa ato mga lokal nga mga kaning kandidata di man consistent ang kadaghanan kaniadto kontra sila karon kuyog sila nya katos ang iyang amigos una nga suod kay sila murag ikog og ulo kanang ikog og ulo ba magbuwag ba na mo tanto iro magbuwag ng ikog ulo dili kuyog na sila pero karon mura na sa sila iring og iro may pang iring og iro magduog paghigda sila dinautay na kana mao nay mga politicians nga wa gyud ayo. So muna, una, ang isig katao maoy mas importante kaysa atong kaugalingon. Mao nay unang prinsipyo nga atong barugan. Bisan diha sa pamilya, bisan dinhi sa simbahan, nganong nagtukod man tag mga balay, maghuna-huna ta aning ingon ani karon muuwan. Huna-huna ako nutong atong nakita nga mga balay nga tarpulin ray ibutang gutay-gutay pag yung uban porting lisura. Pero karon ato silang natukurag balay at least mga 127 na kabalay ang atong natukod. Kaning 127 ka pamilya nga kaniadto magpayong sulod sa ilang balay karon bisag maguwan makatuog na gyud. Tarong-tarong. Imagine ala na ninyo, tungod na sa inyong pagsigig palit aning atong si TUMM, tag 100 pesos lang, pero kay gishare man, gishare, why pagpangayog baos, nahitabo yun. Ako lang isulti ninyo nga, ang atong
Santo Niño's Healing Gifts nga slot nahurot nagkahalin. Atong pakpakan. Ang atong gibaligya 40,000 ka slots. Ang atong halin as of yesterday 40,253. Ni sobra og 253. Nya akong gipakwinta sa atong treasurer pila gi actual natong gasto related sa gigamitan nato sa kanini ang Santo Niño's Healing Gifts katong pag-Christmas o karong pagsinulog. Ang total din nato gyud nga ang cash equivalent aning 40,253 kay 4,025,336.34. Gisayonan mo ana ang 100 niabot di ay 4,025,000. Di ta ka-imagine, no? Ingon ana di ay basta maghinatagay ta. Ila gani dito gani kanang ipangbalita karon 150 million, tag 5 billion, tag 25 billion, yano-yanohon raman nila. 6 trillion. Unya wa tay nakita. May pang-ato 100 pesos kay naapay at least na ay nakita nga mga nabuhat. Unya ang atong gasto niabot sa DI og 4,724,427.49 pesos. Ang atong ubang budget diri na suyop kay ato maning gidali-dali og kuan katong pagsinulog. So naatay deficit nga 699,000. Unsa man ni ato ning pilapan ning atong deficit o dili? Og inyong ingnon nga pwede pilapan atong punan og slot. Pasabot ipadayo nato. So imbis 40,000 rato, himuon natong 47,000. So naapatay 7,000 slots nga atong palitonon. Nya na naman tay sobra nga 253, 6,000 pila na lang. 7,000 minus 253 pila naman na 6,747. So napay 6,747 slots nga atong palitonon. Kutob karong Domingo hotdon tanig palit tag 100 raman para malimpyo gyud ang atong purpose. Mahimo ba ni nato? Mahimo. Tag 100 ra pesos. Congratulations mga slatters. Pakpakan nato usab mga slatters. Og ni ani sa atong ebanghelyo. Matod pa ni Kristo dili maayo nga ang pagkaon sa anak ipakaon sa mga iro. Unsa may giingon sa babae, Lord, tinuod gyud na, pero bisan gani ang mga iro makakaon man sa mumho nga mga hulog gikan sa lamisas mga bata. Mumho, slot. Di ba? Scrap. Mumho. Kanang mumho part man na sa daghang pagkaon nga imong gisukad na hugo sa mumho na lang to. Scrap. Ang ato sad mumho lang. Mumho lang atong pangayoon. 100 pesos. Usa lang ka slot. Nya naa naman taroy subscriber sa YouTube. Niabot naman nag 220,000 ka subscribers nga tawgo nato nag-follow gid nato. Pamalit lang og usa ka mumho o panghatag lang og usa ka mumho sa inyong kwarta karon. 100 pesos lang. Matubag na nato ang panginahanglan. Ayaw na lang ng 100 million. Dako ra kaayo na. Pero inyong ihatag okay rasan. Ayaw na lang ng budget diha og 100 billion. Dako ra kaayo na. Mumho lang.
Ayaw na lang ng 6.32 trillion. Dako ra kaayo na. Mumho lang. Muna ang mga politicians na dili ka maong mo appreciate og mumho, din ana nato sila butaran. Karon ang ato mga politicians silang tanan mura sila kaning babay, nihapak karon sila sa atong tiilan kay kitang mga butante kita na ron ang Ginoo para nila. Sugod na sila rally, siging rally, maghako na sila adlaw o gabi, di na sila hapit mga tog, siging pangayo sa atong mumho, kanang one vote, mangayo sila. Pero naidaghan diyang mga mangingilad nga politisyan, nga pangayoon nila ang imong butar, ang imong boto, apan buko-bukohon kanila kung makuha na nila ang imong pabor. Unsa may na sila? Kanang mga politicians nga naggamit og kwarta, naggamit og ilang gahom, og ilang influensya nga haron lang yun ta mubutar nila. Mao na sila'y atong likayan. Unsaon pag ila? Kanang politicians nga nagsalig sa iyang kaugalingon, mao na sila'y mga giyawaan. Ang mga politicians nga kamaong musalig sa Ginoo, mo na'y atong unahon pagpili. Kanabang musalig sa Ginoo, muagad sa Ginoo, dili magpakaginoo. Makita na nato ilang track record. Karon nangayo sila natog mumho, one vote para usa nato. Ayaw pataka og hatag sa imong pagbutar, sa imong mumho. Gitawag nagsagrado na nato nga desisyon ang pagbutar. Siguro nato nga ang mumho mahatag nato ni adtong mapaubsanon. Mahatag nato ni adtong taong maalagaron o ni adtong tao nga maampuon o kanunay naghatag sa iyang kaugalingon para sa uban, dili pagpaburot sa iyang kaugalingon. Ang kaayuhan gikan sa yawanon nga gahom anaa sa atong pagampo o sa atong pagkamapaubsanon. Last na lang lingi sa imong tupad. Ingna ayaw patakag hatag sa imong mumho. Ingna ayaw patakag hatag sa imong mumho. Ayaw pagdanghag paghatag ng imong mumho. Manindog na ta mga mumho. Mga igsoon, isip usa ka katawhan atong ipadayag ang atong hiniusang pagampo ngadto sa Dios, masaligon kitang moingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga ang simbahan lukop sa tibok kalibutan, mamahimong agianan sa Dios nung kaluoy, kalinaw o gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga isip katilingban sa mga matuohon, dili unta kita magkabahin-bahin tungod lang sa gagmay mga babag sa pagdumot ug sa pagpihig-pihig, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga inahan nga nahingawa og nabalaka pag-ayo may tungod sa panglawas sa ilang mga anak, dili gayud mapakyas sa pagdangop kang Hesus alang sa suporta og sa kahupayan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga masakiton ug ang mga himalatyon mahupay pinaagi sa gugma ug sa kaluoy sa amahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga sila nga mibiya na gikan niining kinabuhia, magmaya sa kahangturan didto sa langit nung puloy-anan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, Pamatia kami. Makagagahom nga Dios, dawata kining among mga pagampo, nagituboy namo nga na kanimo uban sa mapaubsanon nga mga kasing-kasing, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo ihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom akong kini makapahimot kanimo. Jutay lang kining ihalad ko karon, apan kinasing-kasing. Dawata kining akong ihalad, Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong ipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasing-kasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahong sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, naghimo ikaw ni ining pan ug bino nga hinabang sa among kahuyang. Itugot nga mahimo usab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanin. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu gana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinulualuwasa kami sa dautan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apani pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kini mao akong lawas nga kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Niining langit ng kalanon, idawat sa kabus. Ang sagnaway kapagyasan, sa namatay sa krus. Magampo kita. O Dios, nagbuot ikaw nga manag-ambit kami sa usa ka pan o usa ka kalis. Itugot kanamo nga hiniusa diha ni Kristo nga magmalipayon kami nga magkugi pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nong kaluoy.
divine mercy. Nya mahitabo ra ni kung magpaubos ta o ato yung higugmaon ang atong isig katao labaw sa atong kaugalingon. Salamat sa nahigugma nato dinhi og nagpadayon sa pagpamalit og slots. Ang atong SBF dag, ang atong halin iabot nag 51,050 ka slots, naapay 8,950 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Doon na sa ni 16 slot challenge nga tag 8,000, niabot na sa 415 ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Hinaut unta ang ato ning padayonon pagpalit kay igbabayad ni nato padayon sa atong mga contractors. Nahuman naman ginang atong kumbinto, ang contractors na lang mo iwa pa magbayad taon. Ang ato sang Santo Niño's Healing Gifts para at katong atong gigamit sa ako nang giingon kaganiha atong himuong 47,000 nya ang atong halin iabot na mag 40,253, so naapay 6,747 mura ginana no nya naagya po ni siya 25 slot challenge nga tag 2,500, niabot nag 593 ang atong nadawat. Katus ang atong itabang ni Father Arnel, haligi para ni Mama Mary, HPMM, niabot ng atong halin og 3,521, naapay 8,479 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Ato ning padayonon pagtabang aron nga makatukod sa taon og haligi, bisag haligi na lang dito sa bag-ong parokya sa Kolonya Virgen de los Remedios. Ang ato sad nga pahibalo karong gabi mao na ang concert sa Sweet Notes diha sa atong San Fernando Rey nga parokya. Yampo nato nga maayo ang panahon nya suportahan nato ang maong proyekto nga fundraising nila sa parokya sa atong lungsod. Nya ang katosang pagpangupiras katarak February 18 adto dito sa Birhen sa Rigla nga auditorium or kilid sa Birhen sa Rigla nga auditorium, Lapu-Lapu Auditorium, alas 7:30 buntag ang screening. Nya ang atong kapa sa prison ministry na sa toy dinner for a cause March 15. Natay ticket dinhi, pwede sa mong mudritsog adto Santo Rosario pangitaas Father Monico Katubig aron nga makapalit sad mo og ticket para sa dinner for a cause. Nya ang atong YouTube channel padayonan ninyo pagsuporta kay ang atong mahimong income dinhi kaning atong YouTube channel nga Padre Siano Ubod. Ang atong mahimong income ato nang gamiton para sa atong mga charitable expenses. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon